RMN. Hi, hello! Kumusta ka mo mga kaigsunan, mga kasama niyan sa inyong alagad sa kanginan? Trifon Morales and then my partner sa minako diri si Ronnie Dayat. Kung ako ang pasultiho, no? Kami kung pasultiho na ini, asap kita. Always say a prayer mga kaigsunan. Importante kayo ito papanalangin. Salamat kay Lord sa maghatag ka na mong grasya. Salamat kay Lord kung paghatag mo grasya sa tibok libutan. Thank you Lord sa kalinaw sa bang maghatag ka na mo. Okay, kumusta di ay? MIGC, Mactan Island Joggers Club. Shout out nito na ni Marsing Usab. Ang among chairman, Marsing Masayon. Okay, may pagpaminaw. O nga to usab ni Konsehal Montor Tatoy. Kumusta ka mo? Og sa taga isla, panganan. Og sa tanang isla din nabita sa Lapu-Lapu City. Montor Tatoy, akong amigo. Konsehal sa Lapu-Lapu City. Okay, thank you. Bueno, ang suwatan po karon nga itong tagan ng pagkagado. Pinadakin is usak ka lalaki na napatawag ng sangahan nga Sitoy. Kinigibatan o doa sa radyo, Neri Arellano. Kaya ang atong singer, si Sitoy. Doon lagi yung mga tao nga bisag usaon mo pasabot ba di mo sabot. Unya, maura ba'y daling masuko? Mao ni akong problema karon sa akong asawa. Pero aron inyo yung masabta no, ang akong sugilanon. Ay ingnon ako pagsugod din tanan ha. Kaming mga mangingisda, kaming mga sakayanon, nagsalig lamang sa dagat, nagapuyo daplin sa baybayon. Kining kabus na mong pangita, pangisda lang yun rin taon. Ay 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 ay, sa dugay ng panahon. Katambak bao bugaong, dangit barungoy banak og kitong. Tulingan mulmul ang duhaw, barilis na pulapog bulinaw. Sagat na mo kining makuha, ning halapad nga kadagatan. Grasya alang kanamo, gikan sa kahitasan. Mauray huni sa kagabion, ang hinagana sa gagmayng balon. Ang hinoyoy sa mabugnaw ngangin, muhupay sa kasing-kasing. Inigunas na sa dagat, panginhas among buhaton. Mamaling kamig mamasul, labas nga isda among sudanon. Iparis na mus kanilaw, tinungag saging ug bahaw. Ay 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 ay, inom dayog bahal. Laod among latas-latason, unos ulan among antuson. Katugnaw among bation, kulba sa dagat dili balihon. Kining kabus na mong pangita, panagat ragyo rin taon. Ay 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 ay, kaming mga mangingisda. Ay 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 ay, ning daplin sa baybayon. Sitoy! Oh, oh, unsa? Sitoy! Unsa noy taon? Unsa man oy? Dali sa kadiyo! Dali sa kadiyo! Unsa man ay? Ay, dali sa kadiyo! Tipuspos mo ng sista ni mo dito! Sige sa Tungod sista niya! tungod. Bida, kay blood ba din ako asawa taon? Dali, sama! O lagi na ana. Bida, kang sa paan nga sawahat pre. Bida. Ah, unsa man ha? Maunsa ka ron! Nga naman eh! Ha? Unsa man? Kanigod! Unsa na siya? Sumaon sa na! Ikaw may nagbutang ana! Akaw lang ka, uy. Kinsa rin nagbalhin din nga, di ba? Ikaw raman? Huwag ako may nabilin din eh. Ako na suspect na ikaw. Kinsa dahil lang pasangin lang ni mo nga ikaw ramay ni Adinhi. Ang amo pamasangil kog multo din. Ay, bida, sus, mag-receive sa nimo. Palaw may po na, uy. Palaw ba? Say palaw ma ba? Palaw may po na, ha? Dili kayo disyon sa dayon ka. Kung ako ba ang nagbinuang o nagbutang, ana? Una-una, ha? Karoon ko mabilin din eh. Unya ka ng mga basura diha. At tumaraw sa kadlaw. Ako na yung butang, ana? Eh, nagkasuko diha. Suko di ka. Ako masuko. Sunod, kakitagay ka na yung basura. Ilabay na lagi ritso. Ay, ikaw lagi. Kita am lagi ka ganina. Anong waman na ni mo ilabay? Ha? Anong nawag pa makanako? Ano sa bagay kasi toy, ha? Ngita dyan kagubot, ha? Day, kalma lang. Gusto magpinagsitay la? Ayo, paksit ko taon. Kalma lang. Unsa man kay ikaw ba? Bida, init kay kag-uoy. Ibutang nga dito sa gawas, ha? Kapilan ako magsigig ingon nimo kanang basura adto gyud na ibutang sa butanganan. Ayaw dinhi sa sala, adto na sluyo sa gawas. Ayaw dinhi sa sod. Ibaw mong baho ng basura. Okay, darling. Roger and out. Marujer an auto ta parusuti ka. Sige na, ibutang dito sa gawas. Oo, copy day. Paraw yung ka! Ano paraw naman sa taon ko? Ngano pa sa puton man yung kunin mo? Nagyawag yun sa natin kataon. Ang daw ka magyugda ko, kung wag ka sugwan sa ka mga pe. Bangas ka bungot ito. Mao na akong asawa, bida. Dali kay masuko. Sa puton kayo.
Di pa yun na mo. Kunya? Hello, Marie. Kumusta ka naman, uy? Hala, uy, nagkagwapa naman hinuon ka. Hala, nagkataas ang iyong edad, ka bata naman hinuon ka, Marie. Saba ka dia, Mari, uy. Kuyo, sige ka mo dagbut-but da. Uy, dili ni but-but ako, Marie, uy. Wabay ako maanad anang pamutbot. Mao ba, Mari? Unsa naman di ay naanda ni mo, Mari? Burit na good, Marie. Bungat sa ito eh. Elsa nang asawa sa mga bisita si Toy. Tarong na, bali mo na mo tayo. Kasi bisita sa kong asawa, di kayo kinsa ng asawa sa mong bisita. Hiro ko maray, ano tayo ka naman? Usama na siya. Minyo na o biyuda? Kuan, dagang guwang na. Hak. Ano ba tayo? Wa di ko katag-an. Ano ba tayo, ibog ka? Ay, dili man sa ingon, pero mas nindot man gotong biyuda na Ay, kay sa dagang guwang. Ay, kaya nga naman tayo, unsay diferensya ng dagang guwang ubiyod. Ang biyuda ko, eksperyensyado na kayo. Nya, kining dagang guwang, murag matawag man na natong ihas pa kayo. Unsay gatay? Ihas pa kayo. Baw patagtudlo. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Pero tayo, unsay tanaw ni mga na yung bisita, ha? Kapasar ka na si Mutes. Madara magpiyungan. Grabe yan ni Mutes. Awa, pagbuang ang sagsikit na ko, pite. Pagkakikon! Ay, ato na lang ko, Marie, uy. Oh, Marie, unsa man, kuyog ba ta? Asa man ta, Mari? Oh, ikaw, asa gusto ni mo? Ay, lagdad si pare para makakiat at maayo. Mao gini mo, Mari, eh. Lagi, ato ta sa atong suki ka ni ato, Marie. Ang asa ato, eh. Ay, katukod na kagwapo. Nga nanis ko ta. Ay, kadto dito sa uptown. Oo, good. Naaman sa'y bulon mi itong Marie. Mao ba? Unya, saan? Nandun na yun. Mintas suwap pa kong kalakaw. Nya, kay wa mong ko'y kwarta diri. Ay, uy, ako rin bahala, anak, good. Unsa biya ka, uy. Mura man ka just now pa. Ako rin bahala. Mag-taxi lang ta. Sige, manangit ako, ha. O sige, magawat ko, ha. Ikaw na bahala og rason, ha. Okay, Mari. Dong si Toy. Kanang dong si Mari Wilma ba? Oh, ano man? Kanang iya kong dadon dong. Sa iya mga amiga ba magpakuyog siya kay padtuon man kuno siya. Ano ba? Kasi yung atoon. Iya lagi mga amiga. Nanguli man kuno gikas sa Amerika. Unya na sila kauban nga mga Amerikana. Ay, kuyog na dong na. Di ko. Ngano man? Probeda ako pala hinudulo na Amerikana. Nya ako may entertain noon. Nya, sunggota. Probeda, hibaw, biya ka niya ako in English. Exclusive taon ni. Ang bot akong, bago na kong abot ron, maurang, good morning, sir, good morning, ma'am, good evening. Pero, ining istorya, wa na. Basim kabuang sila sa kong in English taon eh. Nahibaw sila pangita na sa Google. Bawaw sila pangita sa meaning. Ha? Kamaon lang. Kamaon lang kuyog dito, di lang ko. Uy, lain sad. Kamon lang lagi dito, di lang ko magkuyog na mo. Pulos mo mga babae. Ang pong mag-apil ko ninyo. Ako relaki. Kamo na lang. Ano lang ko. Sige pero, huy, manawag ko nimo ha. Ano man? Magpakuha ko nimo. Taxi lang eh. Ganti ko para taxi oh. Ay, lipay sa kumanlakaw taon sa sila eh. Ay, at least ba, kalugar mi tatay taon pag suri-suroy po gamo. Oo, nya, Marie. Wala problema, uy. Bisag bunta pa tang manguli. Mo ba? Wow, ha. Bili ba yun ako ni Marie, uy? Ay, ako pa. Diskarte, nagdadaugon, Mari. Oh, nya, giunsa din mo pagrason, Marie. Oh, syempre. Simple na kayo, Mari, uy. Ay, basot ko na. Pag-ilis tayo, pag-ilis. Usay mag-ilis. Pag-ilis dito, doon natin racket ron. Say racket ba? Ka na malupad? Ba? Bita sa lupa doon sa mga oy. Mura mo kang tiniguang ihas lang mo. Mga to sa itong hideout ka niya to. Okay. Wala is dilya. Ay, lakaw sila. Kauban siyang amiga taon. Mga, lakaw na to ah. Sige, ilis na niya kay. Tungan na sila. Okay kayo doon. Wa makasabot si pare, Marie. Ay, sus, ako pa. Di na naka-G, uy. Ako pa maganing giingnan nga magpakuha ko para magkatuog sa kitara. Nga, di na siya mukuyog, uy. Akong giingnan nga, doon natin kaubang Amerikana. Hadlok na siya ba sa Amerikana? Ha? Nga naman.
talawan kay ining list. Oh, unsa di ay? Mao nga magbuntag kay taron Mari. Oh, sige Mari, why problema Mari? Gusto kong malingaw ron, samtang wa pa kong mapalik sa Canada. Wow ha. Mari, binili kog dollar ha. Dollar ba? Oh, Dollar. ayaw ka balaga Mari, may gilain na para nimo. Ay, wow, yes! Gaya tatay, asam kay Kailis. Ang Ngawan! Kigag Wilio si Pupulo, ha, tay? Ay, galmirulan man nito. Manitos kay kayo. Ay, sus. Unya na lang ang comment mo di ata na ato na ta. Masiguan na bakante lamisa dito. Uy, ato na makata. Apa na, uy? Asa naman itong pamada na ko dire? Sa'yo nga, tay? Pamada katubang 3 flowers. Flowers karaan na, gino. Ay, pag-iiswa na, ay. Kinahanglan niya makaunata dito, aram ka pisto, tagmayo, noon sa... Diyot lang lagi. Tay, kasunod ka diha na pita, tay. Ursa man na diha. Kung mauni kong sugnin na pita, tay, da? Daghan mag-disco diha. O, mao ba? Sige, tay, magpatanon na ba ang mga idaran? Imo ra ba ng paborito? Hot doon na mo. Sige, diha lang ta. Magpalain na sa ta. Sige, tay, tanda na. Noon ta. Gibingon naman ko ani Mari. Uy, ninamdam ko kani ato sa dagap ako. Bimi kitang magkuyog mamayli. Nya, sa usos disco, amper mi gihapon ta magkakuyog diskuhan. Oh, mabitaw inikulit ko dako dinhi Mari, mudisco gyud ko. Kay dugay na kay kung wa makadisco Mari. Oo Uy. ba, Mari? Dali na, Mari. Uy, manayo na ta, Mari. Kita na si Magparis. Hangtod nga doon na naging gusto makiksayaw na to. Dali na, Mari! Recorded by X Thunder Gaming. Dari tay. Tayo din kay Bro Kikit kamay pa. Tay diri ba? Sige, ang tanaw ni mo diha. Lagi. Ay, sige ang tanaw diha nayo ha. Kenapa nalayo? Kenapa mapa? Oh, iyo na. Uy. Kiliyam na. Kaya din ni. Mo siya kay kanakan silar bagyud ka. Ay, manggawasan na tarong mailan niya tayo. Ayo tay, gawas ko taon. Usi ayaw ko. Na kanununaan. Ikaw ni bahala ng usa. Pangit-ngit bitaw. Mayo kay nakadakag face mask ba? Ako sad nakadapot ko. Posbo na ko ang akong hinapay ang akong tingog. Aron dili ta mailhan, di kay sila kailan nato. Sige tay, doon na ko dili tay. Uy. Sabi di mo sa'yo, miss. Sure. Parang kita naman. Parang ka? Bago ka din eh? Sige naman, Mig-Ani. Sa una pa. Akong kuyog, kana siya pa. Oo, di ba? Dugay namin muna ka-ani. Uy, Darwin, magsige na Mig-Ani. Ikaw, pwede ka gani? Oo, udugan ko. Kanang layin ko. Bao lang ko ba? Ano ko rin mo? Gawas ko lang ako. Gawas ako, kita trabaho. Gawas ko din eh. Gawas ko lang ako. Mao ba? Bikan ko, sa opisina, ritual na yun ko man eh. Okay. Single pa ko? Yes! Single and ready to mingle. Available tayo. Kailan na kayo yan? Actually, na ako'y uyab, pero akong gibuwagan. Nangita ko ron. Ikaw, pasiganahan ka. Pwede tagtango lang nimo imong face mask para mag-straight at maayo pa. Oo, oo, kunin mo. Kung tungtong ko, kunin tungtong. Okay, sige. Sugon ta ka, basta tagtangon nimo imong face mask. Tungtong ako na tungtong. Ang kakay kabling ka na sinabuhi. Waka ba na? Wakwi? Ano yun? Wasad, nangita palagi. Sige, ano na lang. Nagdungan ta. Sugta kong tando. Na, ano ka kayo uyab. Na, kung tangon sa nako kung kismak. Okay ka? Ano? Okay, ganahan ko. Game, sige. Mo ihap ko katuluhan, dungan ta. Okay? Sige. 1, 2, 3. Ha? Oo, gisugutan na ka uyab. Siyam na ta, ha? Si Toy Dong? Sigam ng mata ni mo, ha? Hindi tayo kag uyab panahana ka? Hasta sa diay ka? Kita sa diay ka? Ika ni mo no? Magluib di ka na ko, ha? Ay, gipalibi ako ni mo. Tandoli sa to. Tandoli ka. At sa ko sa dito. Pauli! Toy! Mo ni akong problema. Kaysa mauhitabo. Ako pa hinoig pagsadaan akong asawa taon. Kaya nga ko nung naabot ko ito dapita.
Ako kuno'y nangita tawag babae para mauyab. Bisang nisakpan na siya, makapo yun. Maghihapoy, bisang ilan nga, nanguyab ko dito, saon na ako kasawa, libugan ko na ako kasawa. Ako lang ka di siya buwagan. Sawa mo na ron, nangga kainin ako. Palihog lang tapagilan ko niyo, Bambi. Kung sa'yo kong buhatan na niya, Ate Pres. Kung saan man ko kung may pasultihon, sitoy. EED said marketing. Thank you. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Dudong Sitoy, Ate Pres. Sitoy. Kanya Sitoy, Ate Pres. Minyo ni siya, yung tatay may pagkabugoy sad. Karon abot ng higayon nga, namisita nila, yung kumari, amigas siyang asawa, nagsabot sila yung asawa nga manuroy, walang sila mo sa sulti siyang bana nga manuroy sila adto sila disco bar. Karon ang iyasang bana, gitreat po niya yung tatay daw, manuroy tatay adto tas kuan. Suroy silang duha pod. Ang gisudlan nga disco bar siyang asawa ti Pres, mao sa gisudlan nila ng tatay. Pag abot ito nahibawan gyud taon siya sa iyang bana nga manguyab-uyab gyud taon sa taon iyang asawa kay pangutan-am siya, single pa kay siya. Oh, single pa ko. Ni ana-anam sa iyang asawa. Bato ka, manguyab gyud ka sa ikaw, nganong yam ka dinhi? Sa ato pa manguyab sa gyud ka. Parehan duha. Parehas duha. Si Sitoy na nasad-an hinon. Mao ni ang problema. Mao ni akong problema. Kay sa maong hitabo, ako pa mahinoy nasad-an sa akong asawa. Kay kuno naabot ko dito tapita, ako kunoy nangita og babae. Bisang nasakpan na siya nga namakak siya, ako naman yung bisang hinlan sa na ko asawa. Ako rin siyang buwagan, palihog tabagi ko niyo. Saman kung kami pasultihon, saon man na ito, Sama. murag pareha mong duha, mga umibuot. Mauna. Pero ang kato sa iyang asawa, di kato joke lang. Dili kayo. Tinud-an ay good nga, ana, mangita sila mga kuan. Mangita sila. Ni Ana yung amiga. Kuya kang amiga. Sayo-sayo sila. Kita li Paris, Marie, kay kuan ka ng basig, maghuwat lang tao nga yung mga lalaki ng Paris na. Lain pa kayo eh. Kita mo sa tatay nila, si kuan Marie, si Dilyam na una, ito nga. Paris ang, si Toy, iya pag yung sabi, tiyong, sakpan yun. Bam, saan man yung magkasulti? Excuse me. Bam. Bambina. Asa man naray. Leviticus 18:20. Mauna siya lang, kanang na ang isip manggod asawa, siya unta og asa siya mulakaw, magpahibaw sa siyang bana. Aba nun ay pinartihon Goliath nga ang mga bana kuno, saka kanaog, so tilay, bisag minyo na to, talalaki man sila. Lahid kuno ang babae. Di ba? Sa ako naging kung ato na ari na to ibase dire sa Leviticus 18 versikulo 20 ang taning tanawon dire ha nga matud pa din kanang naang og ayaw pagpakighilawa sa asawa sa imong isikataw aron dili ka mahugaw kung padire kani ngadto ni siyang bana no ngadto ni sa lalaki Levitico 18 versikulo 20 ayaw pagpakighilawas sa asawa sa imong isikataw aron dili ka mahugaw. Pero wala to sila maghilawas, ma'am. Og kuan pa lang simba ko ba lang og madakinas mahat Ang yung tatay mo yung gitreat ato kay para makauyab siguro. Mga pahimang no makan ka dito kay balo sa boy pagaingnon og dangog ro baning kalibutan. Pero amo yung panutihon ba nga ang asawa ko numero sa dinas tagsarablihan. Kaya dili ko no pareha sa uyab nga murag inununan lami gyapon bisag babutagan. Mao na istorya. Unsa to balik ka ta? Ang sardinas kuno ang asawa murag sardinas. Tagsara ablihan. Pero ang uyab murag inununan lami gyapon bisag mabuntagan. Sa na ni mo tinuod. Sakto dito ang gingon ko lang. Sakto dito ang gingon ko lang. Pautana ko sa kong bana. Sakto dito ako pagtubag niya. Ngao sa man. Mura na tag nagsuon ani oy. Ay simang ta dire sa panultihon 13 versikulo 13. Proverbs 13 verse 13. Kung isalikmay mo ang maayong tambag, matumpawa ka sa kasamo. Apan sunda kini ug mahilikay ka sa kadaot. Karon ang pagtulunan nga gikan sa mga maalamon tinubdan sa kinabuhi ug makatabang kanimo pag-ikyas ug panahon nga mamiligro ang imong kinabuhi. Sa akong basa, maatumutugad Goliath nga una lugar si babae dili po maayo nga musud siya natong tawgon mo nagbay sa kahilayan kanana no kay mga bayis kahilayan mga kahilayan na di ha
Ug ingon sila musud sila maglingaw-lingaw sa ladiha. Minyo naman ka. Minyo bitaw. Oh. Dili na angayan. Dili naman angayan. Susud Mga litaw. Babae. Susud pa Ninyo, Susud pa magadias bar sa mga kahel. Ug lingaw-lingaw. Okay ra, kung na imong bana or ang bana na asawa, kamong magtiayon. Pwede. Oo, Pwede. pero mag-inusara ka, wa imong bana, ikaw sa bana, kung naa ka dito, wa imong asawa, bati kayo. Kuyog siya dito mas ang barkadang babae. Mauna. Oh, sila na duha ka babae. Di siyempre Nain dulong sila kayo, mga lalaki. Doon siya ka. Oh, kaya sila puro man sila Oo, babae. ang pagtuos sa mga lalaki, nangita gyud mo, nang hunting mo. Oh, ang iyang bana o ang iyang tiguang papay haraman tong gitreat dito. Pwede madada. Pero ang pangutana kamo puro babae. Babae, Ano, dili diha? maayo, bati paminawon. Pasabta si Toy, ang imo nga imo man lang gisuroy ang imong papa Mao. para malingaw. Ang pangutana si Toy, nga anong kamo ni suno mo babae mo bubuhat nga mo suno ng bahay sa lingaw-lingaw. Lagi. Oh. Mas maayo pa rin yung bang kay dili na gay bar yung gisudlan sa iyong asawa. Kaya dito pa sa gay bar, iti presyos laing kaya kadahon. Asa da yung kisudlan diha? Asa lagi? Kaan, disco bar. Ay, disco bar. Saya ron sila. Niya, Atong oh. gay bar kay naon yung mga lalaki nga grabe Baba? kayo. Grabe kayo. Usod niya ko, ana. Yud. Sorry, Daddy Fresh. Wag ka daw kong bambina. Bad ka, Bam? Upam ka ba? Bam! Wa ko kasuda na sukad lang. Wala gi kuyog ta, uban, kuyog ka? Dili kay ko Ah, dili ka? Hindi ka ang babae. Hindi ka Ako ang... nakuha ko katong gay bar Ate Fresh, katong gisudlan bitaw 1 million, katong dancer. Ha? Milyon? Na, viral bitaw to. Gisudlag kwarta 1 million bayot yang kuan, brief tanan. Gisud lang sa bayot Oh, ang laki. 1 million, oh. Ah, ang laki mo higi ko. Siya sayo laki. Oh, mo ba? Gisudlag 1 million bayot. Yaya, no? Yaya. Ikaw, Bam, ganahan ka. Ikaw, pila rin Ay, ang gisudlag akong pagdungog ang kasabot nimo kanang Hindi kasi maminaw, eh. Gay bar Sa gay bar. Kanang bar sa mga bayot. Mga bayot ba mo'y kagado? na may lain sad nga Dancer. na may lain sad nga kanang entertainer provide po sana kanang bag-o karon pang mga bayot sad na di kanang Ay, comedy bar. Oo. Lain man to. Comedy bar pagsabot nga wen ko ning kuha ko kasod. Kanang di bar kasod ko. Kay nung nga gipasoroy ta sa mga Tanoy family sa Baguio ug sa Manila. Oh, kuya ang katapusan na tong hotel kay usapan ta ka semana dito, duha ba to nya dito ta sa Baguio. Pagikan ta sa Baguio, pag uli sa Manila ningon nga, oh kamo pwede na mo soroy-soroy kinyo dili na grupo. Ang katong usa ka waiter sa hotel nga atong gisakan, parehas man ako isa dalhin kita ano tayo mamaya para malibang ka. Gidako gibar. Ding kalibang. Kung ko kahiyon naman ko sir. Pero gidako niya sa gibar. Oh, ito tingnan. Ano ba kanya itong kasama ko? Ginay niya itong laki. Di ako ginang laki nga. Bakit ka pumasok? Ang gwapo-gwapo mo. Itsura mo, ang height mo. Bakit ka pumasok ka dito ang trabaho? Gingnan man ko sa katong hotel boy nga akong gikuyog nga katong parehas ako siya nga. Meron naman mga room dyan kung gusto mo. Mag-usap kayo. Di mo itong ginang ko sa laki. Ako dili, jug ko. Pagod kasi ako. Gali ba kami Ay, di kong Baguio? too. Di kong too. Ay, di kong too. Bahala mo. Asa ka? Di kong too. Galing ako ng Baguio. Nagkaroon, di, Huwag ang minawa. Huwag minawa. di, wag yun ko ni Lagi, kuyog no? sa Kasi pagod ka. Unahin ko nga. Pagod, ano, ikaw ang mabali. Kaya napagod. Ang ganda mong lalaki. Ngayon siya nga, wa man tawong ko kahuman sa eskwela. Ay, mauna lang mga istorya-istorya. Ina, mauna, normal na. Napugos ko no siya. Napugos, Oo. Niyawa ko no ka. Kung Di mo dugod? Duha ka pa utana sa unang sa utana sa tayo. Pagod ka? Napagod ba ka? Anong napagod ba ka? Oh, yang imo sa. Wa mabali? Oh, di ka imo sa nga ko mo sa kwarto. Wa ka mo tuan ko no. Siguro ka. Wa ka. Di man mabati magundang. Salamat ko para ka dito luman. Kuna ko ang puzzle tihon. RMN